matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules, pizza 3 ni buwan sa Desyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunay B, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, inaugurasyon sa bagong primary HIV care facility sa City Health Office gipahigayon. DILG Iligan giila ang pinakamaayong barangay secretaries 2025. Project SIF gilusad sa Iligan, mga survivors sa USAIC makadawat og educational assistance. Sa kauluhan 2025 Office of the Vice President, accomplishment nahimong imposible bisan gikunhuran ang pundo. Malacañang gipatinaw ang 14 milyones pesos nga uncollected expenses sa Office of the President nga na-flag down sa Commission on Audit. Vice President Sara gibisita ang amahan sa ICC Detention Center sa Dahig, Netherlands. Balita sa gawa sa nasod, Jakarta nataho nga world's most populous city. Samtang balita sa kinabuhing Kristohanon, Jordan andam nga tukuron ang usa ka baryo aron sugaton ang ika-2000 nga anibersaryo sa pagpabaptismo kang Hesus. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, gi-inaugurahan ang primary HIV care facility sa City Health Office nga nahimutang sa TTMF Del Carmen na tupad sa Super Health Center. Ang mga pasilidad nagtinguha sa pagpalig-on sa serbisyo sa panglawas o sa paghatag og mas accessible nga mga serbisyong adunay kalabutan sa HIV prevention, testing o treatment alang sa mga Iliganon. Gipasiugdahan ang programa sa mga opisyal sa City Health Office uban ang suporta sa Iligan City AIDS Council ug lokal nga kagamhanan. Ang bagong pasilidad naglakip sa HIV counseling, confidential testing, treatment initiation, antiretroviral refill og health education sessions. Gilauman usab ang mga bagong pasilidad nga makatabang sa pagpakunod sa stigma o pagdasig sa katawhan nga magpa-test o magpa-check up kanunay. Sumala pa ni Dr. Willa Flor Brito, head sa Infectious Disease Cluster sa DOH Region 10, ang pag-abli sa pasilidad o sa kadakong lakang aron mapaligon ang public health program sa syudad, ilabi na sa pagpakigbatok sa pagkuyanap sa HIV o sa pagsiguro nga adunay igo nga di kalidad nga serbisyo alang sa mga pasyente. Gidapit usab sa City Health Office ang publiko nga suportahan ang maong inisyatibo pinagi sa pagpalapad sa kahibalo, pagpakigbatok sa diskriminasyon o pagpalig-on sa kolaborasyon tali sa komunidad o sa health workers. Giila sa DILG Iligan ang top 5 nga pinakamaayong barangay secretary sa 2025 tungod sa ilaang maayong pagdumala o suporta sa mga programa sa komunidad. Natagaan sa pasidungog si Preseliano Tagalogon Jr. sa Barangay Mahayahay. Ang una, gisundan kini ni Rina Stephanie Katig sa Barangay Ubaldolaya, dayon si Gina Arais
sa Barangay Palao, Carla Jimenez sa Barangay Santa Filomena og 15 raso sa Barangay Poblasyon. Lakip usab nga gihatagan og special award ang mga barangay nga nagpakita og talagsaong performance sa kalinisan program. Ang tanang barangay malampusong nga nakapasar sa CY 2025 Barangay Based Institution Functionality Assessment nga adunay 100% nga compliance rating sa Barangay Peace and Order Council, Barangay Anti-Drug Abuse Council, Barangay Child Protection Council ug Barangay Violence Against Women. Gihatagag pagtagad og pasalamat sa DILG Iligan ang dedikasyon sa mga barangay secretaries ug mga institusyon sa ilaang pagserbisyo sa katawhan. Gilusad sa lokal nga kagamhanan sa Iligan o Department of Social Welfare and Development ang Project SAFE kon Systematic Welfare and Systematic Action for Empowerment Against USAID pinagi sa usa ka seremonyas sa pagpirma sa Memorandum of Agreement. Kini nga programa nagtinguha nga mapanalipdan ang mga batan-on gikan sa online sexual abuse o exploitation. Pinagi sa Project SAFE ang mga survivors nga na-integrate sa komunidad makadawat og educational assistance nga 3,000 pesos kada quarter alang sa elementarya, 5,000 pesos kada quarter alang sa high school og 8,000 pesos kada quarter alang sa kolehiyo, vocational ug technical nga mga estudyante. Alang sa 2025 ang mga pilot areas naglakip sa 23 ka mga estudyante sa Angeles City, 26 sa Cebu City ug 26 sa Iligan City. Mitambong sa MOA signing silang Ramil Hamin, Regional Director sa DSWD Field Office Region 10, Evelyn Madreo, Head sa CSWD, Kevin Antonio Bumagat, Project Team Leader, Darlene Dancil, Division Chief, Police Lieutenant Colonel Attorney Michelle Olaibar og mga representante gikan sa mga barangay. O karon sa balita sa kauluhan, gitinguha sa Office of the Vice President ang ilang 2025 Accomplishment Report. Gi-highlight sa Vice Presidente Sara Duterte ang paghatag sa medical assistance sa 4,643 ka individual o burial aid sa 1,377 ka mga benepisaryo. Mitunol usab ang Office of the Vice President sa tabang sa 53-54 ka pamilya nga napiktuhan sa kalamidad. Lakip na ang humanitarian assistance nga 2,514 ka sako sa tag 25 kilo nga bugas. Human sa linog sa Cebu, pagbusikat sa Mount Canlaon. Sa education, nakahatag ang opisina sa 460,272 ka school bags pinagi sa Million Learners Campaign. Usa sa gipasigarbo sa Vice Presidente ang kalambuan sa pagpananom sa punuan. Kundiin, nalabuan nila ang ilaang target nga 1 million sulod sa tulo ka tuig. Una niini gipamugos ni Duterte nga nahimong posible ang tanan nilang tulumanon taliwala sa giputlan silag dakong pahat sa ilaang pundo nining tuiga sa 2025. Gipatinaw sa Malacañang sumala pa ang 14 milyones pesos nga uncollected expenses kalabot sa foreign trip sa Office of the President nga na-flag down sa COA, Commission on Audit. Sumala pa kang Palace Press Officer under Secretary Claire Castro ang agency sa overseas sa Filipino workers ang adunay receivables o wala pa nabayarang obligasyon sa Office of the President alang sa naasong biyahe. Gisulti ni Castro nga nakapadala na og formal nga sulat ang Office of the President sa overseas Filipino workers aron nga maproseso ang pagbayad o masulbad ang isyu. Sa pagkaron gikataho ni Castro nga kapin sa 7 milyones na ang nakolekta sa Office of the President gikan sa kinatibuk ang kantidad nga kinahanglang bayaran o nagpadayon pa ang koordinasyon aron makumpleto ang nahibiling balanse. Base sa taho sa Commission on Audit nga kapin sa 14.4 milyones pesos nga foreign travel expenses nga gi-advance sa Office of the President alang sa lain-laing opisyal sa kagamhanan ang wala pa gihapon na kolekta hangtod sa Disyembre 24. Sumala pa sa kuwa ang
naasoing kantidad ang alang sa pamasahe sa eroplano ug hotel accommodation sa mga opisyal gikan sa lain-laing ahensya nga mikuyog sa mga presidential foreign trip gikan sa 2022 hangtod sa 2024. Lakip niini ang representante gikan sa Board of Investment BOI, BIR, Department of Agriculture, Department of Finance, Department of Foreign Affairs, DICT, DILG, DOG, DMW, DPWH, DOT, DTI, hasta na usab ang gikan sa House of Representatives o sa Senate, NEC, PCO, PMS, RTBM o TISDA nagpabiling overdue ang mga receivable bisan pa dunay nauna na kining gibayaran sa Office of the President sumala pa sa annual audit report sa Commission on Audit. Nibisita si Vice President Sara Duterte sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa ICC Detention Center sa The Hague, Netherlands niadtong Lunes. Sumala pa sa ikaduhang presidente, gituki nila ang mahitungod sa kahimtang sa panglawas sa kanhi presidente, pamilya ug politika apan wala nila gisgutan ang pagbasura sa ICC sa interim release nini. Mainumduman nga niadtong Biyernes gibalibaran sa apil sa chamber sa ICC ang apila ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte alang sa conditional release nga una nang gibasura sa pre-trial chamber ni atong Setyembre. Gipaabot usab ni Vice President Sara ang pagpasalamat sa kanhi presidente sa mga Pilipinong misuporta ug nagtapok sa gawa sa ICC bisan luyo sa katugnaw sa panahon. Samtang ipadayon sa ICC Office of the Prosecutor ang pagpangandam alang sa confirmation of charges hearing batok kang Duterte nga giuswag sa walay pitsa human gihingusgan sa iyang kampo nga dili siya fit to stand trial. Sa pagkaron nagpabilin paghihapon sa Sibininjin prison si Duterte sulod sa halos 9 na kabulan. Mainumduman nga giaresto sa ICC ang kanhi presidente niadtong Marso 2025 kalabot sa sumalapay crimes against humanity nga konektado sa iyang war on drugs og sumalapay Davao Death Squad kung asa giila sa kagamhanan ang kapin sa 6,000 ang namatay sa war on drugs samtang gibanabana nga mokabat sa 30,000 ang ihap sa manamatay niini sumala pa sa grupo sa human rights. O karon sa balita sa gawas sa nasod gikataho sa United Nations World Urbanization Prospects 2025 nga ang Jakarta ang kabisera sa Indonesia mao ang world's most populous city. Sa naasong record gisuportahan sa taho diin nahibaluan nga aduna nay 41.9 milyon ka mga katawhan ang nagpuyo sa kabisera samtang ikaduha mao ang Dhaka, Bangladesh nga adunay 36.6 milyon ka mga katawhan. Ang kaniadtong pinakauna sa listahan nga mao ang Tokyo, Japan. Anaa na karon sa ikatulo sa listahan nga adunay 33.4 milyon ka mga katawhan. Ang kabisera nga adunay daghang katawhan sa Asia mao ang New Delhi sa India, Shanghai o Guangzhou sa China. Manila sa nasod nga Pilipinon, Kolkata sa India o Seoul sa South Korea. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nangandam na ang nasod sa Jordan nga tutukan kung tukuron ang first century nga baryo aron nga sugaton ang ika-2000 nga anibersaryo diin si Jesus na baptismuhan sa Jordan River. Ang naasoy nga plano gikalipay sa mga Kristohanon human nga nagakatigom kon nakatigom og pundo ang Hashemite Kingdom of Jordan sa pagtukod sa nasong baryo. Target sa nagkahiusang mga Kristohanon o Jordanian government nga patason ang religious tourism sa nasong lugar. Tungod dinhi andam nga punduhan sa Jordanian government ang nasong proyekto og $100 milyones o 5.9 bilyones pesos. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang intertropical convergence zone para makaapektar sa southern Mindanao. Northeast monsoon ang makaapektar sa dagan sa panahon sa northern Luzon. Ang Basilan, Sulo, Tawi-Tawi, Cagayan Valley, Ilocos Norte, Apayao, Kalinga, Aurora, ubang bahin sa Ilocos Region, ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Central Luzon, Metro Manila, ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang makasinati paghapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan labi na panahon sa kapunon og sa sayong taknas kagabion. Kini epekto
sa intertropical convergence zone, northeast monsoon ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6 og mosahop unya sa alas 5:25 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug moingon maayong buntag iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.